Mga komentaryong duol sa inyong heart. Hisgutan ta sa Buwelta ni Art. Freak out, yo! Alas 7:21, ano na po ang Buwelta ni Art? The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc Junior. Basta mga junior. Gahi. Tara mga taxi driver ng mga junior. Good morning. O good morning sa talang mga senior nga hinungdan nga doon mga junior. Sa among mga amahan. Nga sama ni Eugene o Arturo. Good morning. Good morning Sab sa talang doon mga junior, mga ginikanan, mga inahan. O labaw sa tanan, katong giningaw sa ilang mga junior kay ECQ, social distancing. Tungkol sa COVID, kapintuig na na-delay ang Olympics na ilusad sa Tokyo, Japan. O bisan sa hulga sa pandemya ang kompetisyon, angayan nagyod nga pagasugdan. Ugma na! Ang grabe ka kulbahinam. Diin ang mga atleta mismo gahinam-hinam. Bisan sa COVID og dunay mga nangatakdan, Tokyo Olympics, di na gidaw kapugnan. Duod day kini alang sa mga atleta aron makahatag og dungog sa mga nasod nila. Di pa diguro hinoon sa Olympics Committee na everything is set and ready. Ipakita sa tibok kalibutan nga bisag na ay COVID ang katawhan, nagkay-usa ang tanan. Kita sa Pinas, grabe po ang pagpangandam. Aron lamang sa karaugan kita sa makatagamtam. Grabe ang training alang sa taekwondo, track and field, marathon, gymnastics, ingon man, judo. Lakit ng kaning golf o swimming. Apil na sa diha kung asa midaog na kita sa weightlifting. Ang Olympics, pagpakita nga ang nasod nagkausa. Way makapukan taliwala sa hulga sa pandemya. Mensahe nini ang matag sportsmanship. Mo resulta gyud sa championship. Kumuagi ang tanan sa hardship. Garbo sa Mindanao ang boxing champ nga si Carlo Paalam. Sa iyang paningkamot, wagid ni siya galamlam. Uban sa panghinahot nga pinaagi sa iyang pagkabuksingero, ang iyang pamilya, iyang mabira, ug mo asenso. Mga kagahi, atong suportahan ha, ang atong mga atleta, ilabi na sa pagparada, karon sa ato ang nasudnong bandera. Karon palandaan para sa ilang dula ugma. Iampo nato sila nga mula hutay o mudaog. Aron atong syagit, mas kusog paskilat o dugdog. Time!